Okay, dahil ka na mga text, murag sunod na lang po nato og naitay time kay direta sa diskusyon ng pamahayag na po sa atong lain nga mapamayag sa CFD si Brother Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sir? Pila ka minutos? Mga 10 minutos. No? Okay, diretso na no? Ang una na tong hisgutan kadtong mahitungod sa ang Pangulo dunay usa ka asawa. No, may siguro atong basahon ning unang Timoteo 3:2. Matud pa ni Pablo, busa kinahanglang dili masaway ang Pangulo sa iglesia. Usaray asawa, maugdang, mapugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon o maantigong mutudlo. Dinhi naghisgot si Apostol Pablo nga ang Pangulo sa iglesia mao ni gihisgutan niya o usas gihisgutan diri nga mao ni ang isyu nga kinahanglan anaa siya'y pagkamaugdang, mapugnanon sa kaugalingon o usaray asawa. Nakaron sungod kay ang atong tinuoang Katoliko, ang atong mga obispo, wala may asawa di mudo, wala makasubay niining example nga gipakita sa Biblia. Unsa may katinawang Katoliko niini? Okay. Ang katinawang Katoliko niini atong sabton nga niining pagpadayag ni San Pablo, ang ilang vow of celibacy sa ilang panahon optional. Optional. Unsa man ang vow of celibacy? Kana bang dili ka magminyo tungod og alang sa gingharian sa langit kanang gisgutan ni Kristo sa Mateo 19:12 nga adunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Unsa may pasabot ana kanang gieksplikar ni Pablo sa 1 Corintos 7. Kay kung minyo ko ka mabahin mang imong una-una, no? 1 Corintos 7. Mao na nga ang ilang vow of celibacy sa ilang panahon optional, mao nang dunay minyo, doon na po'y dili. Ug mao na si Pedro minyo. Gani sa atong nakita sa history, kung mubasa tag history, na ay mga 27 to 28 kasantupapang minyo. Usa na si Pedro. Mao na nga, kung minyo sa ilang panahon, kinahanglan usara po, dili daghanon. Para sa nang sa atong mga igsoong Muslim, dili na no? Kanang poligamiya, dili. So, sa ilang panahon nga, ang vow of celibacy, optional man, mao nang dunay minyo, doon na po dili. Kung minyo kinahanglan usara, dili but pasabot nga kinahanglan jud magminyo. Kay kung kinahanglan jud magminyo, si Pablo na sayop. Si Kristo na sayop pod. Kay wa man magminyo si Kristo, wa pod magminyo si Pablo. So mao na dayon karon ang pangutanan na lang ani nganong sa atong panahon karon gi-require man ang mga magpari, apila ng mga obispo nga dili magminyo. Tungod kay nakita nila manggod nga ang usa ka ministro mas maayo gyud dili magminyo para dili mabahin ang iyang una-una. Kana bang gi-explicar ni Pablo sa unang Corintos 7 nga maayo man ang pagminyo. Na unang Corintos 7, 38, 37, 39. Insya maayo ang pagminyo. Pero mas maayo ang dili pagminyo ang iyang pasabot kung moalagad gas Ginoo. Kay kung minyo ug bahin lagi imong una-una, imong pahimutan nimong asawa, pahimutan po nimo ang dakong pamilya nga mao ang simbahan nga ikaw mo'y nagdumala. So mao na ang atong katinawan nga kung anong dunay minyo ni adto sa ilang panahon, sa ako na laging giingon kung research tag history o church history, nga ay mga obispong minyo o ang mga Santo Papa gali mga 27 to 28 ka mga pope minyo. Pero kinahanglan usara pod sa ilang panahon. Pero karon lagi kay ilang man gi-require sa buot magpari nga mag-inusara na lang gyud. O tungod kay ang simbahan pod nga gitukod ni Kristo gitagaan man og gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot kanang gahuma mapasa man na. Kung nahuptan sa mga apostol sa ilang panahon, mahuptan po na sa mga sumusunod nga mao ang mga obispo, no? Pareha sa gahom sa atong presidente. Kung mamatay dahil mapulihan, ang iyang gahom mapasa sa sumusunod. Lamang sa ila kanang vow of celibacy sa ilang panahon ni Pedro, optional, mao nang okay, di nato na supakon nga minyo si Pedro o gani ang musunod nga mga Santo Papa, mga 27 to 28 pa ka Santo Papa, mga minyo. Pero pag abot sa panahon nga ilang gihimo ng canon law as a discipline, pero atong klaro na dili na siya doktrina. Dili na doktrina kanang canon law
o nga bao of celibacy sa mga pari, dili na siya doktrina, disiplina. Oh, pwede po nato na siya tawag og pagtulunan mahitungod sa disiplina. Dili gyud na ingon nga kanang doktrina paras anang si Kristo Dios, ang Dios nga usa na tulo ka persona. Dili ingon ana, dayon napay panahon Brad Nicolay? Wala pa. Mga pila ka minutos? Naapay mga 5 minutes. Okay. Mulukso ta atong mahitungod sa kuan kining Sabado. Now, ang mga tekstong gigamit sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga si Kristo nabatasan niya sa adlawng Sabado, then sila ni Pablo pod mosulod sa adlawng Sabado nga igpapahulay sa mga Hudiyo. Wala na supaka sa baruganang Katoliko kay sa bag-o pagod ang simbahan ni Kristo, ang ilado god nga panagsimba nga adlaw kana yung Sabado. No, sa panahon pa ba sa transition time ba, diin nga gikan sa tinuhuang Hudiyo ngadto sa Kristyanismo, dili automatic nga ang mga Kristiyano nabiyaan din nila unsil nabatasan nila sa daang kasabutan. Pero sa anang dili pagkaugdugo, ila gihapon nang gihisgutan sa Council of Jerusalem. Pero timan-an biya nato nga ang Christianity mga panudlo ni Kristo. Unya kanang dili pagkaugdugo, wala na, dili na universal teaching ni Jesus Christ kasi Kristo wa manggali magtudlo ana sa New Covenant. Pero giapil na nila sa Council of Jerusalem kay sa rason nga sa bag-o pa ang simbahan, namilit-pilit pa ang ilang batasan sa Hudiyo pa sila nga di magkaon og dugo. Pero valid na sa ilang panahon kay naaman sila authority to bind and loose, pagdili og pagtugot. Pero wala na gali nila giapil nang dili magkaog baboy, istang walay himbis. Sa Council of Jerusalem wala na hisgutin nila, gawas ra gyud anang dugo. Pero gi-abrogate na sa mga letter authorities, mga bishops kay sa katarungan nga dili universal law ang dili pagkaog dugo. Nya wala po ni apil sa divine law nga napulo ka sugo. Sa rason pod nga ang simbahan adunay gahom sa pagdili og kining pagtugot. Unya wala nanudlo si Kristo sa matag adlawng Sabado sa mga Hudiyo nga dili pwede ilisdan ng kanang Sabado, no? Ang atong mga igsoong Adventist moingon sila dili kuno pwede ilisdan. No, wala man nanudlo si Kristo sa bag-ong kasabutan nga dili pwede ilisdan. Mao nya nay atong atong ihagit pod sa atong mga igsoong Adventist naabay pagtulunan si Kristo diri sa Bagong Testamento nga nanudlo nga dili pwede usbon, no, litra por litra kanang Sabado nga tus Domingo. Kay kana gong batasan gud ato nang hisgutan sunod Brad Mitch, no? Okay, Oo. Kay wa man tay nabasa gud sa ako, no, sa akong pagbasa sa Biblia, wa ko'y nabasa nga si Kristo nagtudlo nga dili pwede usbon ang Sabado ngadtos Domingo. Kana ang galing nabatasan dili man na prueba nga nanudlo si Kristo. Kay ang mga pari gali nabatasan man pod nga magmisa sa adlong Sabado pero dili man sabadista ang mga pari. Unya sa Colosas 2:14 nga 2:17 kanang mga ceremonial essence sa balaod gitapos na ni Kristo sa cross. Unya kanagong pagpatunong sa ikapito, pag-specify og adlaw diin ta mo pahulay, ceremonial man na kay sa balaod wala man isguti unsang adlaw kita mo sugod og trabaho. Sa ato pa ceremonial ang adlaw diin pagpatunong anang ikapito. Mo na nga pwede gyud na sa mailisdan. Gawas anang divine essence nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay dili na mawala. Nya ang Domingo matunong maghapon kung musugod ta og Lunes. So walay violation sa divine law anang Domingo nga igpapahulay. Labi na kung mo cross-examine ta sa mga Kristohanon sa ikaduhang siglo, ikatulo, wa gyud tay mabasas kasaysayan nga nanudlo o gipadayon sa mga Kristiyano ng adlawng Sabado. Diha lang sa pagsugod. Kay ila pa mang nabatasan, unya katupong si Kristo sa wa pa siya mamatay, binding pa man ang daang kasabutan, mao nga kanang Sabado, may katungdanan nga irespetuhan na ni Kristo magbalik-balik siya ana. Pero wala gyud siya nanudlo nga ipadayon na hangtod sa hangtod. Okay, sa ako'y kwansa no nga wala ka piki na itong oras no kay 25 man ta mo doon over, murag wa na ipangutanan ni no. Kay na short man ta sa mga text nga dili no. Pero kay kuan man. Bisan lang man pangutan nato mga 2 minutos. 2 minutos. Dili mo silbi di nato pangutan kay kuan man na. Sige, okay na. Sige sir, padayon sir. Okay. Asa mong tanong ta? Dili na. Pangutan na. Sige. Okay. Usas mga punto nga imong gipahayag Brother Bilitas nga mas maayog yun ang pari nga dili magminyo aron dili mabahin ang iyang oras, iyang panahon. Aron dili maduhigan ang iyang trabaho.
ang pangutana, asa may maayo ang pari paminyoon aron dili magasilaob sa kaulag sumala sa 1 Corinto 7 paingon sa 11, o ang pare or ang papa dili paminyoon sama kang Pope John XII nga nahimo siyang immoral, nahimo siyang mga pakighilawas o gideklarar siyang pinakadaotan nga papa sa Roma ni adtong 955 to 964. Manay pangutana. Okay. Asay maayo paminyoon ang pare or papa nga dili magsilaob ang iyang kaulag, o dili siya paminyoon pero mapareha siya ni Pope John XII ni atong 955 to 964 nga gideklara siyang pinakadaotan nga papa Okay. sa kasaysayan sa iglesia. Ang tubag ang pagtudlo nga mas maayo ang dili pagminyo, dili na pagtulunan lang sa Katoliko. Si Pablo mismo iyan ang gisgutan akong basahon. 1 Corinto 7:38. Apan ko nang usa ka tawo bisag wala pugsa hugot nga nakahukom sa dili pagminyo kay makapugong siya sa iyang kaugalingon nan maayo nga dili siya makigminyo sa iyang hinigugma. Busa sa 38, ang tao nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat og maayo, apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. Okay, sunod po ko na. Okay, Rod, excuse me, Rod, na ato nang ito over, no? Pasensya na. Sunod na lang, Brad Mitch. Sunod na lang, Ah, isutan. Kaya ako'y paibalo nga atong mga nag-text na to, ako nang i-take note yung mga pangutana. Then sa sunod na po nga programa Sangkas Katarungan, tubagon nila ni ang inyong mga text para way masaya. Salamat, kaniyong boss nga lagad, Brad Nicolay Lucinos, in behalf sa RMN DXDR Dipolog ni Sir Station Manager Sir Edgar Dagumo. Ako yatag sa technical side ni Sir Danny Luod. Salamat o ginaot na mo kuan mo sa sunod nga gayon. Og daghan salamat o God bless us all. Radyo mo nationwide.